Get to the point. Okay. Kauban na nato, Megala, ang bagong spokesperson sa atong Davao City Police Office, Captain Hazel Tuason. Ma'am, maayong buntag. Sir, mayong buntag, sir, sa tanang namina sa inyong station po, sir. Oo, congratulations sa imong bagong appointment, ma'am. Ma'am, sultihi daw mi, kumusta ang atong revitalized police sa barangay? Sir, sa pagkakaroon, sir, nagpadayon na itong revitalized police sa barangay sa 66 sa barangay diri sa Davao City Police Officer. O nagpadayon sa paghatag og mga proyekto nga makatabang sa ato mga kaigsoon nga naa sa liblib nga lugar diri sa atong siyudad sa Davao, sir. Kumusta ang atong night patrolling, ma'am? Ang atong night patrolling, sir, nagpadayon ka na, sir, tungod sa instruction sa ato ang City Director Police, sir, na Alberto Paño Lopa, sir, para sa mga naay mga plano nga dili maayo sa ato mga kaigsuonan. Dili na magpadayon, sir, basta na sila makita ang mga kapulisan sa ato ang lugar. Oo. Ma'am, visible ba ta sa mga eskwelahan? Kay dunay nabalaka nga basig namalik to katong mga quote-unquote mo kidnap kuno og mga bata. Sir, sa kana ang balita, sir, nga ato ang City Director nagpatawa og meeting sa ato ang mga station commanders. May padayon to programa nato nga naay pulis na makita Sa eskwelahan. Sa eskwelahan. Kana. Yes, sir. Very good, very good. Ma'am, last 2 minutes dire. Update, ma'am, sa nahitabo sa DECA Kabantian. Asa natang dapita sa investigasyon karon? Sir, sa kabantian nga kaso nato, sir, na-file na ang kaso bato sa suspect. Tapos, pero di ba nag-stop diha nga atong kapulisan sa Buhangin Police Station, sir. Nagpadayon sa gyapon sila og conduct og investigation para dapat ay makita na laing ebidensya or suspect atong hitabo po, sir. Okay, as of broadcast time, dili ba person of interest, ma'am, si Catherine, katong anak ni Nanay Ninita? Kana, sir, ato nang gistadihan po na sa atong kapulisan sa Buhangin Police Station, sir. Wala po Discount. baliwala kay naaman sila sa sulod sa balay, sir. Ala, okay. Ma'am, Blanche Marie Bragas case, kumusta na? Karon, sir, ang update ana, sir, kay Bragas nagpadayon paghihapon og conduct og investigation ang ato ang kapulisan para makita ko, sir, kung umbak nga gigamit sa mga suspect sa pagkuha sa biktima maong namatay ko. So katong usa ka Jando, ma'am, up to now at large kato si Jando at large. Yes, sir. Update po na, sir, sa nakanado follow-up investigation sa kapulisan, sir. Okay. Wala ko'y panahon, ma'am. Any final announcement gikan sa atong kapulisan sa Davao, ma'am? Hazel? Sir, kami sa Davao City Police Officer naghahangyo sa katawan, sir. Hanap po yun sa ato ang syudad na mautapang, mo-cooperar o nasa informasyon na makahatag o tabang sa kapulisan para masulbad ang bang krimen nga wala pa masulbad, sir. Kinahanglan na mga ilang tabang sa kooperasyon sa kanunay, sir. Okay. Ma'am, salamat pag-usab. O once again, congratulations. Thank you, ma'am. Salamat po, sir. Nambutag, sir. Salamat. Captain Hazel Tuason, spokesperson Megala, Davao